Lukon na. Buwan din na. Joke. So, tima karon gusto na magpahit Christmas si Kadyule. Ako pala ini mga New Year. ang kalanong dili. Okay. Ang kalanong dili sa una Hindi. Oo, mga humba, mga high blood ka, di na pwede. ipakaron na. Karon ipakaron na. So, muna yung kaniyang dili, wala to adlaw kapalay. So, ngunit timaha para pang-SDA ba? Ipakaon na. So, matod pa sa rin tinuan nga itanong mga Katoliko sige ng tao kaon sa mga mahugaw na mga pagkaon sa manang baboy, isda na walay hipis o mga dugo-dugo. Muna nga mga itanong Katoliko nakasalat mo ta kaya sa Ginoo kay kanak kuno ibawal kuno kay kita Katoliko man wala ato nga gipilit sila ra mga lain ginuan kay kanang gisgutan nga kalanmon nga dili kamo ka nga gidili na sa una pa ng panahon pagkaron dili na kay nganuman na explanation nga ipakaon na matud pa sa atong Ginoong Jesucristo. So sa una, itili ang pagkaon baboy. Nanuman kay balahod kato ni Moses sa karaang Testamento. Balahod ko ni Moses nga gidili ang pagkaon baboy nga gitawag kini og ceremonial law. Sa ceremonial law. Ceremonial una nga sa Old Testament gibawal ang pagkaon sa mga mananap nga mahugaw sama sa baboy kay kanang baboy hugaw kuno kay sa unang panahon kini pong baboy sa kultura sa una daghang baboy sa lugar sa Hudiyo nga asalan di kanadagan kaw mga mahugaw nga mga hugaw nga sa tawo. Ay, ito putala sa patulo. Ano gihimo ka sa Ginoo nga dili ipakaon? Bitaw sakto gina kaya tanan nga sa Genesis nga tanan ihatag para pauslan sa tawo. Dila ko sa mo lagi nga itawag ka na sa ceremonial law balaod kay nang dimos dili na balaod sa Dios. Gipunan ang balaod sa Dios ipahin adto sa Dios dili na balaod sa Dios kundi balaod na ni Moses sa panahon pa sa mga Hudiyo nga Israelita. Matupag sa gidili ang pagkaon sa baboy Leviticus o ano Leviticus 11:7. So, tinuod na gidili sa una pero balaod na ni Moses. Dili na balaod sa gipahin lang sa Dios. Pero mo na ceremonial law di nasugo sa Ten Commandments. Kung matod pa sa Genesis 9:4, gidili ang pagkaon sa karni kung may dugo pa. So,
panahon sa ceremonial yon idili ang pagkaon ilaw nga karne o nay dugo. Ngay nga naman. Ilaw. Ha? Inilaw. Genesis. Maybe. Idili ang pagkaon sa karne may dugo pa. Ano man yung idili pa ni sa una? Ha? Tungod kay idili ni sa una ang karne may dugo kay ining bahin sa sugo kay ang paghalad sa pagpasaylog sa dugo man. Dugo man o nga gigamit nila kinabuhi niya sa dugo. Dugo man ang gigamit sa pagpasaylo sa ilang simbahan nga o Diyo. So, repicture ba? Karon sa bagong tugon ang dugo na ni Kristo. Pero sa una, ang pagpapasasala mao man ang dugo sa mga hayop mananap. Una gidili sa una ang pagkaon o dugo. Labi na ang dugo. Labi na ang ikahalad. Pero na'y mabasa may pagkaon ng dugo. Katungwa pa ihalad sa atin ko. Pero ihalad na o lang adunay gidili Genesis Kapitulo 9 ngadto sa pato. Istrikto kini mga Hudiyo. Di ko bawal stricto po yun umakasa patyon magani. So sobrang nila kay stricto walay hukma o munang gidili sa una matod pa sa Leviticus Kapitulo 11 versikulo 10-11 makigbatok ang Ginoo sa mukaon sa dugo ngay ang kinabuhi ana sa dugo. So muna nito ang kinabuhi na sa dugo ihatag ko kaninyo aron gamiton sa pagpapasasala sa alam sa Kinoy. Sangit ang dugo tinubdan lang sa kinabuhi. So muna nga maoy rason nga dili ipakaon ang dugo o ang lawas ang dugo sa kung kanin sa baboy. Kay lagi mo ka na gamiton sa pagpasaylo sa sala. Leviticus Kapitulo Bukat kung punto ha. Ha? Kinabuhi man. Ila man tinuan. Pero ila kining gipatuman pinaagi sa strikto kayo, walay gugma. Kay kung makasa gani ilang batu-batuhan, patyon, kung makasa sa balaod. Mo nga nakasala batok sa Ginoo ang katawan kay nangaon man sila sa dugo. So kita nung nangaon dugo makasala. Mo na nga ibawal sa una. Apan ang kining balauna sa panahon pa ni Moses nga gitagna na ni propeta Isaias, Jeremias Kapitulo 31 verse 11. Usa may ingon sa ni propeta Jeremias, gitagna ni propeta Jeremias nga ingon ang Ginoo, kaliabot ang panahon maghimo ako bag-ong kasabutan uban sa katawan sa Israelita ug sa Juda. So kining panahon na nga ang balaod ni Moses gitagna na ni propeta Jeremias na naay kaos saban. Mausab kining mga palaod ni Moses, labi na ang mga ceremonial law nga mga balaod pagkaon sa mga paghimo sa mga himuon sa pagpangaon una mo dili kuno na nanay kausaban kana mga ceremonial law na. So gitagna na di propeta Jeremias Kapitulo 31 to 31 ini. So
usa ka matod pa sa Hebreo kapitulo 8 bersikulo 13, usa ka bag-ong kasabutan ang Dios na himong daang ang tanang mahanaw dili magdugay. So, ang bag-ong kasabutan ang Dios naghimong daan ang tanang daan mahanaw. So, mahanaw katong kasabutan batok sa mga Hudyo o sa Dios, ilabi na sa Israelita o sa Dios. Ilabi na ang mga katong dili na mga exclusive sa mga Hudyo, ang kaluwasan tibuok na ang kaluwasan tibuok kalibutan na ang kaluwasan dili na sa mga Israelita mo lang nahanaw na ang kasabutan batok sa Dios sa Israel nga sila mo'y piniling katawhan pag-abot ni Kristo dili na Israelita ang piniling katawhan kundi ang tanang katawhan nga nagpasakop sa simbahan nga labi ang pinili katawan sa buong kasabutan mo kini ang mga kaparian. So, kasabot diha nga daan mahanaw sa dili madugay. So, Hebreo 8 kapitulo 13. Ang balaod ni Moses ug ang sinulat sa mga propeta taman lang sa panahon ni magbubunyag. Sa Lucas 16:16. So, gipasabot kito ang mga seremonyal law, mga balaod ni Moses, dili katong 10 commandment katurang mga balaod nga gipuno ni Moses, kutob ra sa panahon ni San Juan magbubunyag. Diin siya mo si San Juan magbubunyag mo'y katapusang propeta. Ang balaod ni Moses ug ang sinulat ni tanang panahon tutob ra ni Juan magbubunyag. O giwagtang niya ang balaod ni sa modyo takip na ang kasubuan sa kung kalagdaan. So tanang kasubuan o kalagdaan. So giwagtang na episo 14:15. So, katong mga ceremonial law, mga balaod sa gidili, mga dugo, karne, o sanang mga imbes, mga balaod sa pagkasal sa mga panahon sa mga Hudyo, nga walay gugma, giwagtang na sa Dios. Sa episode 2:14-15, nagingon nga giwagtang niya ang balaod sa mga nakit na ang kasungguan o kalagdaan. So naman ay angay pagkasubayon ng mga balaod, giwagtang na. Kaya ang sa panahon sa atong Ginoong Hesus, si Kristo ang dugo upaga o dugo sa kandil maumay gigamit si Moses sa pagpapasasala, ilisan na sa dugo ni Kristo. So ang tanang pagpapasasala sa unang panahon, sa labi na sa mga Hudyo, ang mga dugo sa mga kahiyupan, daton katong mga manat kadto sa templo, ihalat, ang labi na maggugo, ipaagas ang dugo, ang paghalat, giwagtang kana o unsa may gihulit karon, unsa may gipigure na. Ha? Ang sakripisyo ni ang Santos na Eucharistia. Ang Santos nga Eucharistia mo kanang katong pagsakripisyo dito sa kamatayon sa cross. Ang tinuod nga dugo o lawas ni Kristo mo'y gihulit sa mga Hudyo sa una. Kaya ang Hudyo ayaw pa na ilang gihalat, ang katumanan kini sa bagong tugon mao si Kristo, ang iyan ang dugo o lawas maoy makapapa sa sala. Mo nga kinahanglan kita makaon sa Santos nga Eucharistia aron kita mapapas sa atong sala o maluwas kita kung mukaon kita sa pan na naghatag na kung kinabuhi. O nga iwagtang na ang gidili ang kalanon nga gidili sa una karon ipakaon na kay kini dili kini balaod ni Jesu Kristo kundi balaod na ni
katong pagkaon sa mga idili, balaod kato sa mga Hudiyo. Muna nga matod pa sa 1 Pedro 1:19, giluwas kamo sa bilihong dugo ni Kristo. Usa may sa una, ang dugo sa mananap mo'y nagluwas sa mga katawan sa mga Hudiyo mga Israelita. Sa bagong tugon, si Kristo na. Usang giluwas ang bilihong dugo. Pinagi sa kamatayon sa krus. Mga sa San Mateo Kapitulo 26-28, kini mga akong dugo naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo giula alang sa daghan aron ang sala mapasaylo. So kisay ningon sa Jesucristo diya sa San Mateo Kapitulo 24 verse Mateo 26 dai. Kita yan lang kuan reading eyeglass 28 nga kini mao akong dugo naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo giula alang sa daghan aron ang sala mapasaylo. Subot mas pasabot nga si Kristo na ang dugo ni Kristo, ang iyang bililihong dugo mao'y makapasaylo sa tanang sala sa mga tao. Mo nga sa Hebreo ni ay Hebreo 10 verse 4, kay ang dugo nga turo sa bakas kandi nakawagtag sa sala sa una, unya ingon si Jesus, aniya na ako o Dios aron pagtuman sa buot imong ipabuhat kanako. Busa gisalipway sa Dios ang tanang karaang sakripisyo ug ilisa na ang sakripisyo ni Kristo. So wala na dawata katong sakripisyo nga gibuhat sa mga Hudiyo. Apan kini mga laing tinuoan nga mga laing sikta nga nagpakahudiyo, nagtuman gihapon o kining mga Hudiyo nga wala mudawat ni Kristo hangtod karon ang ilang gigamit gyapon sakripisyo sa dugo sa mga mananap. Hangtod karon ang Hudiyo sa Israelita wala man mudawat ni Kristo nga siya Dios. Wala na sila mo nang ilang nagpabilin ang ilang tinuang Judaism, Hudiyo nga nagtuman gyapon ini maong sakripisyo ang paghalad sa mga mananap. So, apan si Kristo miabot nagtukod og simbahan o dili na ang dugo sa mananap mo'y makapapa sa sala kundi ang iyang bililhong dugo nga mao ang iyang lawas ug dugo mga santos nga Eucharistia ang atong ikalawat. Matod pa sa Roma 14:15, kay ang sala sa tawo ug ang iyang kalanon gikamatyan sa atong Ginoong Jesucristo sa ibabaw sa krus. So kining tanang sala nato sa tawo ug ang kalanon gikamatyan na. Kana mga kalanon ang gidili sa una gikamatyan na. So ang sala sa mga tawo gikamatyan diha sa ibabaw sa krus. Unya sa buhat 11:9 si Tinibe, unya nakadungog ako og tingog ng ingon, Pedro, tindo, pag-ihaw og kaon. Mingon si Pedro, dili ko Ginoo kay sugad-sugad wala ako makakaon sa bisan unsang mahugaw. Ang tingog misong pag-usap gikan sa langit, ayaw isipa nga mahugaw na giula na o nalinisan na. So, sa panahon ni Kristo sa Roma 11, unsay gisgutan ini? Roma 11. Buhat tay, lima tayo po. Buhat 11 verse City Antonibe. Diin si Pedro, gipakita niya ni Ginoong Hesus ni Pedro ang mga mananap o gisugo si Pedro nga ipakaon na ang mga mananap. So, nabasa na to nga diya sa buhat
11:7 nga isugo si Pedro nga ihawa og kana kining mga nananap kay ayaw isipa nga mahugaw na giila na sa Dios nga gihinluan na gilinisan na. So buot kasabot nga katong mga balaod ni sa mga Hudiyo wala na nausob na o ipakaon na. Kisay nagsugo nini si Kristo. Ingong tindog pag-ihaw o kaon ingon si Pedro. Kini si Pedro sa kini ka Hudiyo o kultura sa Hudiyo di sila makaon ini mga mananap. Ingon si Pedro, dili ko Ginoo kay sukad-sukad wala ko makakaon ini. Bisan usa nga mahugaw kung hindi ko pisulit pag-usap kaniya, ayaw isipa nga mahugaw nga giila na sa Dios nga gihinluan na. So, masapasabot kayo na to nga kanang mananap nining kalibutan na gihiluan na. Ang ato lang yung una-una nga mahugaw kining atong una-una. Ang atong una nga makapahugaw sa pagkaon kining atong una-una. Apan kung ikaw dili ka hugaw una-una, pwede na kanuon ang unsay masulod sa imong baba kung dili ka hugaw una-una. Kung nga wala na dili si Pedro sa pagpakaon sa mga labi ng mga baboy, mga ihalas nga mga labi ng kabog, mga tanang mananap kay kini gigaba man sa Ginoo, ihatag kini sa tawo aron mabuhi ang tawo o gihiluan na sa Dios. So masabot kayo na to nga pwede na tanang mananap na ipakaon kay gihiluan na. Mga kitang Katoliko wala kita didig unsay atong kanon apan ang atong kung makadaot man sa atong lawas kini pagkauna hunay gidilig na yun na sa ato mong nakasupak ni putas sa Dios kay makadaot lang sa lawas apan kung ang pagkauna dili makadaot sa lawas pwede kita mukaon kay baboy pwede matamukaon nga pwede matagdili ta mukaon baboy kay labi natay sakit na high blood natay sakit nga mga hypertension mga usa pa nga sakit. Unang, gididan ka sa doktor ng pagkaon, sa pagkaon, apan bitaon ka, usa ka na kanang sala. Sala na ka kay, makadaot man na sa imong lawas, kay kang lawas, mao man ang templo sa Dios. Kung ang templo, ang lawas, kinalang atimanon. Usa-usahon pag-atiman, amumahon o kanunay ampingan ang atong lawas. Usa kung ang doktor, nagdumili gidili nimo pagpakaon na nang maong klase nga mananap mo hayop so dili gyud nimo supakon kay madaot man imong lawas apan kung dili makadaot imong lawas pwede kita mukaon sa lang makase di ba na makaot makadaot sa atong lawas isda man na so daghan dili makadaot sa atong lawas apan kana makadaot minor-minoran naman ta kay sugo na pag-atiman sa atong lawas pinagi sa pag-amping kanunay sa mga pagkaon na dili makadaot sa atong lawas. Kung sa Roma 14:14 sa akong paghiusa Ginoong Hesus sigurado ako nga walay butang nga makahugaw sa iyang kagulyon apan kung may nagtuo ka nako hugaw ang usa ka butang, hugaw kini alang kanako. So, mo na nga kung naay moingon nga mo ni gipasabot na ho nga ang doktor moingon nga ayaw ka kaon na kay makadaot sa imong lawas, ayaw pod pugsa. Ayaw kaon ang sapayan kay ubakon ka, tutuyon ka, na mukaon jud ka. Aw Nakihon ka, daot ang lawas, mo na makasa na kaana. Pero di makadaot sa inyong lawas, pwede ka doon. Ang makapahugaw lang, ang atong kasing-kasing kung una-una. Walay labot sa kaluwasan kining pagkaon. Mga diha sa Roma 14:17, kay ang gingharian sa Dios
dili sa pagkaon kundi sa pagkamatarong o pakigdai o kalipay nga gihatag sa Espiritu. Roma 14 17. Unsang ngarian sa Dios? Ha? Unsa basano? Mao ba na sa wan si Pierre? Karo ba brad? Magpasukot ba dito kay hindi class ni hindi na klaro. Lapan yun. Kaya ang gingarian sa Dios dili pagkaon o pag-inom, kundi pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Magyon, unsa gingharian sa Dios? Ang gingharian sa Dios dili sa pagkaon. So, dili sa pagkaon, kundi sa pagkamatarong. Sa pagkamatarong, matarong mga buhat, matarong nga paghimog Diyos nun nga mga buhaton. Pakigdait. Saan yung pakigdait? Pakigdait sa imong isig katao. Dili bakanay, dili mag-usapadawan, magbumulanay, kundi pakigdait. So pakigsama sa imong silingan. Ug ang kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo, kalipay nga gihatag sa Espiritu. So, hindi ay kining pagkaon mo'y makapahilangin ka na to. Nga ano man kini maong ubang pundok, tinuan nga labi importante man nila ning pagkaon, nga di man di makapahilangin. So, gituman nila ang balaod sa mga Hudyo, sa mga Israelita sa unang panahon nga kini maong mga tinuuna, labi na ang ini mga SDA. Ang ilang gituman ang balaod sa Hudyo apan si Kristo nagtukod og simbahan ya San Mateo 16:18 nga ang simbahan mao ang pagpakabalaan o pagkamataro o namunga kini daghang mga santos. Dili ang mga pagkaon nga makapamataro kundi ang gusto nga una-una mo ang pakigdait ug kalipay nga ikahatag sa Espiritu Santo. So mo na nga dili na importante ang pagkaon. Unsay atong ikaon. Ang unahon nato si Kristo. Pagtuman sa mga pagtulunan, ang pagkamatarong sa inyong kinabuhi uban sa grasya sa balaang Espiritu Santo. So mo na nga kung naay mga tao nga na mag-tibak na to bahin sa itong pagkaon, una-una ang kita hugaw kay ikaw sa unsa tudluin na iya sa Roma 14:17 nga dili na ay babasa sa Biblia nga pwede na ipakaon ang pagkaon nga kung masulod sa bakbak. Apan kung makadaot sa lawas, dili gayon nato kanon. Mo nga sa 1 Timoteo 4:3 Usa may gingon diha 1 Timoteo 4:3 na brand. Sige, sorry bro, may baglat Timoteo, no? 1 Timoteo 4:3. Yes. 1 Timoteo 4:3 ngadto sa 4.
sa mo pagdiya mo nga kay na. Ang daw. 4 tres. Gahipon paron kay gagmitis sayo. So unsa may niyo na din? 4 tres. Nagtudlo sila nga sayo ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga pagkaon apan gibuhat sa Dios kining maong mga pagkaon aron human kapasalamatan kanon niadtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. So, nahibalo sa kamatuoran. So, ano na yung mga sayop nga pagpanudlo nga ang pagsayop nga pagminyo ug pagkaon sa mga pila ka mga kalanon apan gibuhat sa Dios kini maong kalanon aron human sa pasalamatan. So kinahanglan pasalamatan kini mga kalanon ug kanon niadto mga nagtuo sa nahibalo na sa kamatuoran. So, kita mga Katoliko nahibalo man ta sa kamatuoran nga kini mga pagkaon dili na makapa dautan kanato makapasala kundi ang atong mugawa sa tumaba ang mga makadautan nato mo ang atong una-una og kasing-kasing. So kinahanglan kita nga kini ubang nga tawo nga nagtudlo nga sayop kini pagkaon sa mga kalanon apan kita mga Katoliko natuo gayud kita nga kini giwaktang na gihunang na og sa atong pagkaon kinahanglan kita magpasalamat sa Dios o kay nahibaw naman ta unsay gusto nga kamaturan nga giyagyag sa kamaturan sa atong Ginoo diha sa atong sa San Mateo kapitulo 26 verse 8 daghan nahibaw nato nga dili na ipakaon ang atong karne. So mo na nga nagtuo na kita nahibalo na kita sa kamaturan kung kita mga Katoliko kay bawo na ta dili na ta magkunos magdili kini mga pagkaon na dinili. So kay nakibaw na ta sa kamaturan muna kanuna nato ang tanan nga makapaayo nato pinaagi sa pagpasalamat kanunay. Sa 1 Korinto 10:25-27 kaon kamo bisan unsang kani nga gibaligya ka idulot ihatag ninyo sa walay kaon kamo bisan unsang kani nga ibaligya sa merkado o kaon sa idulot kanyo nga walay pagpangutana. So diha sa merkado daghang mga kalanon nga dito nagklase-klase may daghang may baboy, may baka, kanding, mga bakase, mga isda nga walay himpes kay ibaligya man na kaon isuko kita sa Dios nga ipakaon na sa nga nang ibaligya diha sa merkado. Asa mabasa 1 Korinto versikulo 10:25-27. So, muna nga makita mga una kita bisang unsa mga pagi sa mga bakase, mga isda nga way himbes, mga pantat, tanan baboy kay ibaligya man sa merkado. So, naay mabasa nga ipakaon na ang tanan walay pili-pili. Walay pagpangutana. O kung adto kamo sa usa ka lungsod, dawatan niyo ang idalit kaninyo. So, muna magto kita sa atong mga lungsod nga imbes kita tikalan na iditan daw ta, maikot po tabi daw kaon hindi ta ganahan ang kanina mo pagkaroon kung mato ta sila balay mo balibat ta ko ikot ko balibat hindi na to kanon mo wala ta espiritu nila mo na espiritu agi espiritu lugos sa mga kaon kaya naman pag mabasa nga sa Lucas kung ato kamo sa kalungsod dawaton kamo kaon sa idalit kaninyo. So why pili-pili kung sa idalit ihatag di mga kanang
Kana ang kanding kay lami, di kong tawag baboy. Kaon ang respeto kay mo may yung sa idalit, kaon o di palamian. Kung makadawat sa inyong lawas. Mo nga diha sa San Marcos Capitulo 7:18-19, San Marcos So, 19, bisan unsa nga mosulod sa baba sa tawo, dili kini makapahugaw kaniya kay ang dili kay kini dili man makasulod sa iyang kasing-kasing, kung dili ngadto man sa iyang tiyan, unya ula usab kini sa iyang lawas. Ang pagsulti ni Jesus kini iyang gipahayag nga mahimo ang tanang pagkaon. Nahimang unang kanon ang tanang gidili nga pagkaon. So, usa unod sa Salmo 7:18-19, ipakaon na ang tanan nga mahugaw sa Old Testament. Ang mga mahugaw sa Old Testament, ipakaon na. Dili na kay ang pagkaon, dili man usulod sa kasing-kasing una-una adto man sa tiyan o muwawas man pud ni. Mo nga masabot kayo na to nga dili ang pagkaon may makapahugaw kundi ang atong daotang una-una o kasing-kasing. Mo na kinahanglan kita mukaon na mahimo ng kanon ang tanang pagkaon nga gidili sa laing tinuan. Sa mga isda nga way himbis, sa mga kaning baboy, baka, usa pa diya mga usa pa na para mga bisa galing kanang kuan, kanang buaya, ipaka nagan ni sa Davao manay putay sa buaya, pagkauna. Tanan, ipakauna mga kanang baksan. Hindi rin po kaya di ka mukhaon naman kapugson kung makahugaw si nona. Kung hugaw yung nona, di mukhaon na mo mananapa. Pero di man na mo importante, ang importante sa pagkasunod sa Diyos ang pagkamataron man, hindi man pagkaon. So, di wala tadibdi sa mga pagkaon kay ang mga pagkaon musulod sa tiyan o mugawas, dili musulod sa usa pagkaon, dili musulod sa hunahuna, dili musulod sa atong kasing-kasing, o nga dili makapahugaw. Usa ang makapahugaw sa hunahuna mao katong atong mga daotang tinguha, mga daotang paglumot, pagmingkil-mingkil, pakig-away, mo na'y makapahugaw sa atong kasing-kasing. O nga diya sa Roma 14:2-3, why nagtuo nga mahimo nilang kanon bisag usa apan uyang ang ato kung kaon pugutan ng nade po dai nay mataw nga nagtuo nga himo nagi po mataw nga nagtuo nga mahimo nilang kanon sa unsa apan kadto uyang nga pag mukaon na pugutan so katong mataw nga dai nga vegetarian kaon og mga di mukaon og mga karne. Mo gitawag kini mga vegetarian, mo ni gitawag uyang sa pagtuo. Ngano ang uyang sa pagtuo? Ha? Kay gisalig nila ang ilang kinabuhi diha sa pagkaon. Wala nila isalig sa Dios. Ha? Diha sa Roma 14. Kita, mukaw tag bisag unsa. Kita mukaw tag bisag unsa. Apan kadtong mataw nga huyang pagtuo, usa lay kanon mga vegetable, mga putanon. So mo ni mga huyang sa pagtuo, mahadlok dali mamatay. Isalin nila ang ilang kagulingon ngadto sa mga pagkaon, wala nila isalin kay pagto nga ana ay Dios. Na ay Dios mao'y nagahatag sa atong kinabuhi. Siya nasayod
sa tanang kanusa kita kuwaon, dili na ng mga pagkaon sa mga butang nga wala na magunaw na og Dios. Nagsige na lang exercise kada adlaw kagabi. Exercise kay aron kondisyon iyang lawas apan ilayo sa Panginoon nga panggibuhaton. Unay mga huyang nga mga tao kay gisalig na nila ang ilang kinabuhi sa ilang kagulingon sa mga pagkaon. Muna nga ngay natong timan-an nga i-balance ang atong kinabuhi dili lang kaysa ining kalibutan na. Kay uban nga mahadlok pamantay mo nang kanunay mag-exercise. Puro ka lang biking, ingon pag-high patay gihapon bisag exercise. O man gisalig mang ilang kagulingon sa sila ray makapalig-on sa lawas pinagi sa pag-exercise, dagan, swimming nga nanayo na mga paunat sa mga kusog aron no malig-on ang lawas. Apan wala man ta masayod nga naapay labing na kung importante nga mao ang atong Ginoong Kristo mao'y tag-iya sa atong kinabuhi. Nang ginahanglan kita adunay pag-ampo, pinagi sa atong pag-ampo sa Santos nga Rosario, pag-ampo sa atong Ginoo nga kita kanunay ampingan ug katagag maayong panglawas ug katagag pagtaas nga kinabuhi. Dili kay naguna-una nga kita malig-on maayong paglawas pinagi sa pag-exercise, pagkaon sa mga ginilit nga mga makapahaydan apan sa mga utanon aron hindi na magsakit. Gisalig na ang atong nauna sa mga pagkaon, wala na gisalig ngadto sa Dios nga kining tanan kung walay pag-ampo, walay paghatag og panahon ngadto sa Ginoo, sayang lang kay ang Ginoo mo'y nang nag-iya sa imong kinabuhi. So daghan karon nga nag-exercise, nag-biking, di-atake high blood, mo na nga dili nato tanan isalig ang tanan nining kalibutan. Isalig nato sa Dios ang atong kinabuhi kay dili lang sa mga pagkaon, sa mga unsay atong pagkaon ni kalibutan, unsay atong madungog ug makita nga atong makapalipay makalig-on sa atong lawas. Dili na sa kalibutan atong paglantaw, walay pag-ampo sa Ginoo, walay komunikasyon sa Ginoo, mo nang matanga nga goodbye na jud ka kung kuwaon na ka sa Ginoo. Wala nga importante, balance ang imong kinabuhi. Exercise, pag-ampo, kung may mo, pwede kung tanon na imong kanon, apan isali, iampo kanunay sa Ginoo. Pagpasalamat sa Ginoo, kanunay sa imong gikaon, nga kining pagkaon maghatag ka na kung kaniya, kung kalikon sa kong lawas. Na uban dito magkaon, walay pag-ampo. So muna nga diha na salig sila pagkaon di mo ni pagkauna nga makapalig-on namo. So mo ni yung kanon, walay pagpasalamat og sa grasya, mo na nga nakalimtan na ang Ginoo nga mao'y na nag-iya ni tanan. Mo na nga dako kayo kahimuan kini nga mo na nga uyang sa pagtuo kining mga tao nga utanon ray pagkaon kay mahadlok sila nga mamatay og dali. Mo nang dili mo kaon kani bago kay nakiyon sila kay blood. Muna Mateo 10:28 ang tao dunay lawas ug kalag. So sa ang tao dunay lawas ug kalag. So unsa may pagpakaon sa lawas? Pagkaon sa mga masustansya, pagkaon. Usaon pagpakaon sa kalag? Paminaw sa pulong sa Ginoo, pag-ampo, pagkaon sa Santos nga Eucharistia, pag-atag ug gugma kaluoy sa isig katawo, pagkigdait sa imong isig katawo. Maunay pagpakaon sa imong kalag. So nga kay ang tao adunay lawas ug kalag, Mateo 10:28. So, gikinahanglan nato
ang pagpakaon ini. So dili importante nga busog ang lawas apan niwang ang kalag. So kinahanglan i-balance. So ano na i-balance jud nato ang atong lawas. Kausa mga kinatamukan na kadto pero yung kalag niwang dili mo simba. Munay kalag nga nagdiwang tambok tanawon apan mamati dali kanay mamatay doble ang kamatay dan dirti tamukan mata pa takingog high blood patay ko kit kalag patay ay anong mamatay kalag iwaban wala may simba wala pagpisan wala pagpaminaw sa pulong sa Ginoo wala una nga namatay ang lawas patay sa bukod ang kalag doble ang kamatayon. So kinahanglan naana ang duha lawas ug kalag i-balance pagpakaon. Mo nga ang pagkaon sa kalag sa tawo mo ang mga pulong sa Dios. Unsa may pagkaon sa kalag sa tawo? Pulong sa Dios sama sa pagkaminaw sa Biblia. Munay pagpakaon sa kalag. Mateo 4:4. Ikaduha, pagpamati sa pulong sa Dios. Matutap, pamati sa pulong sa Dios, pulong di mo ito pagpapasisay. Bantay ang imong kawalinon, ingon man ang imong pagpanulo. Buhata kini kanunay kay kining pagiya, maluwas nimo ang imong kawalinon ug ang mamati. So, kinahanglan kita nga magsangyaw magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Una mo ang pagmati sa pulong. Ikaduha, ipaambit na to ang atong na ibawuan aron maluwas ang imong kaumalino. Aron maluwas ang aron sa may sunod ang namati niyo. Ang mamati usab. So kita dili lang sige pamati i-share nato sa uban sa atong mga tawo nga wapay nakahidulot din mga pulong katong di kun tong mga ato i-share sa anas na ato mga ultimo nato mga anak mga katong di layo sa simbahan bitaw nakasangyaw na ka kasi maluwas pa nimo mga isi ka tawo nga walay pag pamati sa pulong imo nang sangyawan maluwas yung pati na ang imong namati. Sa Juan 6:53-54, sultihan ko kamo kung dili kamo mukaon sa unod ug anak sa tao, dili kamo makapaton sa kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo, may kinabuhi walay katapusan. O banhawon ko ikaw sa katapusan sa panahon. Katapusan adlaw sa may buot pasabot ini. Ang santos nga Eucharistia, ang lawas ug dugo ni Kristo iya sa bagong tugon nga sa una pa ang pagpapasasala mauman katong mga mananap karon sa bagong tugon ang tinuod gayud nga lawas ni Kristo ang tinuod nga lawas ug dugo nga nahimong santos nga Eucharistia mo na nga makapaluwas kanimo sa mga sala o banhawon ikaw sa katapusan sa panihap sa katapusan adlaw o kini ang santos nga misa nga matag Domingo kung pwede matag adlaw mukaon ta kung di makaya matag Domingo gyud mo attend kay kita santos nga misa munang pagiha nga makakaon kita sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang pagkaon sa lawas sa tao mao ang kalangon nga atong giampo sa Dios sa matag adlaw. So, say pagkaon sa lawas sa tao mao ang kalangon sa atong giampo sa matag adlaw. Patungkol pa sa Mateo 6:11, ihatag ko kanamo ang kalangon nga among gikinayan karon adlaw ug ang kalangon sa akong lawas. Unsa man ang kalangon sa akong lawas? Sa may kalangon sa lawas. Pulong sa Dios. Matag
ang matag naso dunay kalalaing nga balawon ora. Kasi San Pablo nagsulat sa Korinto nga taga Galacia kadilig sila ilalon sa balawon ni Moses na Israel. So nga naay sama ni Pilipinas nga kita hindi ka makakaon sa bunsa aban sa lugar sa Israelita, sa Israelite, sa Israel, dili sila makakaon sa bisang unsa na sila dili. Kaya di man ta pariha o kultura. Kita Pilipino, sila Israelita. Isunod nila ang tinuang Hudyo. Kung diya sa Galacia 5:18, kung ang Espiritu mo'y nagmando kanyo dili kamo sa inalon sa balawon. So, kung ang balaang Espiritu mo'y magbando ninyo nga kamo mahimong usa ka magsasanya, usa ka maayo ka nga tawo nga mahimong ihemplo sa katawhan, mo kini ang nagmando ang Espiritu Santo. Dili kamo mailawon sa balahod. So dili kamo balahod sa yuta. Sama ning mga balahod sa yuta kani gitawag og karon nga hapit ang grupan nga same-sex marriage o diborsyo. So dili kita magpailawon dining balahod sa yuta. Kundi ang balahod sa Espiritu gikan sa Dios. Usa pwede na itatanan mukaon sa mga karne baboy nga giluto kay dili man kita ilalon sa balahod ni Moses. Dili kita balahod na ilawon sa balahod sa mga Hudyo. Ang mga Hudyo wala dawata si Kristo nga Dios. Apan kita mga Kristiyano gidawat nga kita nga si Kristo Dios. Mo na ang ilang balahod panahon ni Moses. Walang pakamupon kini mga Hudyo. Wala mudawat nga si Kristo Dios. Muna nga karon daghang mga tinuan nga ang ilang isunod mga balaod sa mga Hudyo. Nagpaka-Hudyo apan dili Hudyo tinuod. Nga naa sa atong nasod nga Pilipinon nga mga pundok o sikta nga isunod nila ang balaod sa mga Hudyo. Ilabi na kini mga kalanon ang ilang main event sa ilang pagpanudlo ang adlaw ipapahulay o kining kalanon nga ginilit kung sa man tinuruna ang tuluka o kini ang gitawag og 17 o 17 no 17 o adlaw stingi stingi 17 Adventist okay muna mga nagpaka-Hudyo pan dili Hudyo. Unang sila nay mabasa diha nga sila sa balakason makalimutan ko sa teksto nga sila iya sa kahon sa daotang Espiritu. Lagi na kalimot ko sa tubalang babasa. Nasa tinadayan nga nagpaka-Hudyo dili Hudyo. Uno Kristus. Uno Kristus. Nabot so. Daghang salamat. Yes naman din kalimot ko. Ulit na. Magpakasyon ta? Ha? Magpakasyon ta bilang sepatu. Balik ka sa kuan. Piniro na po. Niro na. Unya